ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯣꯡꯒꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯗꯣꯟ Ada tayo! Ada tayo! Manam sidi humnam manam na tito. Restaurant manam oiramali nito. Ay gatsu amuktang round matsam tangdi salusida na. Hey! Hai bia! Hey! Ish! Nang na niya! Hawaii bang da hai bidi hai bani! Pining chumbanggi hingon da niya! Hai badi hikthag ita ni khanga ba! Nok tum nok jani niya! Aha! Aina atopa afaba lambi am pirabadi topa ngamgadra Sana! Kaino nang taydo? Mi tana ba laura? Saukino. Dekata mi na siya bro. Ay pwede ka sukay di. Pamasi tato tuna tayo na nagtatusi mo! Iyoy ba kami na sihin mo? Ay pwede ba ako kayo nung Ngambina, mga ginupa, oktabi no pisingga kakloy na ningdo. Lo! Nangay, ijan na bigating na ba kuding ay kundaloy na tami. Ay, nabigo na! Ima! Kayo ba ito? Yam tuloy bito ko! Lami! Yam chaning bra nang! Yam chaning bra ba? He! Ay na matungmarang kang daba, ang ang singaloy na no hydro. He, oktabi masa! Ay ko'y da umuhan na ko, wala ka no? Mahay no! Ma! He, lo! Ay, oktabi natin! Ay, oktabi natin! Ay, lamsan tayo na binati! Lamsan tayo na binati! Phát lệ Phát gai lệ Tâu ninh vật tớ tâu bây ya rè Lấy trẻ Căn na su Amuk anna yet pinaba Nang nasiyan labi ki hairabadi, madu na mamal oiraga. Lau, nang na ay kiwasang si Sokto na. Ay bo, oktabi oy labo! Adu ka nang kisilo, ay lauki.